Daghang mga tao ang nahadlok karon sa coronavirus disease nga usa ka epidemic unya nahimo pagyud nga pandemic. Apan kaybaw ba ka nga naapay mas grabe nga mga epidemic pipila na kakatuigan ang nilabay? Ang unang epidemya nga nikalas og daghang mga kinabuhi mao ang nabantog nga Black Death o bubonic plague. 1/3 sa populasyon sa tibuok Europe ang napapas ni ining maong epidemya ni adtong 14th century. Gihinganlan kini og Black Death tungod sa black spot nga makita sa panit sa tawo nga nataptan niini. Dakong kadaot ang dala ni ining maong epidemya sa mga nasod sa Europe ni adtong 1347 hangtod 1351. Gibana-bana nga niabot sa 75 milyon ngadto sa 100 milyon ka mga tawo ang nakalas gumikan ni ining maong epidemya. Ang maong epidemya gituhuang gikan sa Southeast Asia ug naabot sa Europe ni adtong 1340s. Ang kining maong sakit gumikan sa Yersinia pestis, usa ka bacterial disease nga dala sa mga ilaga. Ang sunod nga epidemya mao ang Coco-Letzli o the Great Pestilence. Ang kining maong epidemya pareho og hinungdan sa Ebola ug dengue. Ang Coco-Letzli outbreak ni kuyanap sa tibuok Mexico ni adtong 1545 hangtod 1548 o gibana-bana nga nikalas og 5 milyon ngadto sa 15 milyon ka mga tawo. Kini mauna ang pinakadakong kadaot nga nahitabo sa Mexico. Ang usa sa mga sintomas ni ining maong sakit mao nga ang kolor sa ihi mahimong green or black. Ang kolera nagsugod sa Asia ug sa Europe ni adtong 1817 ngadto sa 1824 ug nikalas og 1,500 ka mga kinabuhi ni adtong 1899 ngadto na sa 1923. Ang mga nasod nga adunay pinakadako nga cholera outbreak mao ang Japan ni adtong 1817, Moscow ug Berlin ni adtong 1826, Paris ug London ni adtong 1831. Ang kolera gikan sa Vibrio cholerae bacteria, usa kini ka infeksyon sa tinae. Ang hinungdan niini mao ang mga kontaminado nga pagkaon ug tubig. Ang smallpox usa ka infectious disease nga walay gipili nga edad, mababay man o malalaki. Ang tawo nga takbuyan niining maong sakit makasinati og mga butoy-butoy sa tibuok niyang lawas. Ang sulod ni anang maong mga butoy-butoy kay mga tubig. 30% sa mga nataptan niining maong sakit ang namatay. Ang katapusang natala sa WHO nga smallpox kay niadtong 1977. Daghana ang mga outbreak mahitungod sa typhus. Apan, ang pinakagrabe nga outbreak nahitabo ni adtong 1848 kung asa nikalas kini og sobra sa 20,000 ka mga kinabuhi. Ang kasagarang nataptan niining maong sakit mao ang mga Irish immigrants kung asa padulong sila sa Canada aron sa pagpalayo sa ilang lugar tungod sa gutom nga ilang nasinati. Sa panahon sa World War I, daghang mga sundalo ang nataptan niining maong sakit. Gibana-bana nga 150,000 ang nataptan niini sa Yugoslavia. 3 milyon usab ang gituhuang namatay sa panahon sa Russian Civil War og 25 milyon ngadto sa 30 milyon ang mga nataptan ni adtong 1922. Ang hinungdan niining makamamatay nga sakit kay ang H1N1 virus ni adtong 1918 ngadto na sa 1920. Nikalas kini og 50 milyon ngadto na sa 100 milyon ka mga kinabuhi sulod lamang sa 18 months. Gibana-bana usab nga 500 milyon ka mga tawo ang nataptan niining maong sakit tungod usab kay adunay gubat nga nahitabo aning mga panahona. Ang naka-unique niining maong sakit kay ang kasagarang mga nataptan kay kadtong mga batan-on og himsog ang panglawas. Dili parehas sa uban nga sakit nga ang kasagarang maigo mao ang mga tiguwang og hina ang panglawas o resistensya.
Midagan og 35 milyon ka mga tawo ang namatay tungod sa HIV/AIDS sugod ni adtong 1981 og 940,000 ni adtong 2017. Sa tuig 2014, gibanabana nga niabot og 36.9 milyon ka mga tawo ang nagpositibo niining maong sakit. Matod pa sa WHO, ang South Africa ang nasod nga maoy naay pinakadaghang positibo sa AIDS kay nasubra sa 7 milyon ang ilang natala. Ang tawo nga nataptan niining maong sakit kay mohina ang iyang immune system ug wala nay manalipod sa iyang lawas batok sa mga infeksyon. Ang kining maong sakit motakod ngadto sa usa ka tawo pinaagi sa sex, pagpuli-puli og inject sa usa ka injection, infected blood transfusion from mother to baby sa panahon nga nagsabak ang mama sa iyang anak, ug ang pagpasuso sa usa ka mama nga naay HIV ngadto sa iyang anak. Niadtong 2002 hangtod 2003, dakong kadaot ang nahitabo sa Canada ug Asia kini tungod sa Severe Acute Respiratory Syndrome o SARS. Ang kining maong sakit kay tungod sa coronavirus nga usa ka infectious disease. 37 ka mga nasod ang nataptan niini sulod lamang sa pipila ka mga semana. Ang sintomas sa SARS kay hilanat, pagpanugnaw, pamaol sa kalawasan ug posible nga moresulta usab sa pneumonia. Ang kining maong sakit nagsugod sa Hong Kong niadtong November 2002 hangtod July 2003. Hapit kini gideklara nga pandemic sa WHO, human kini mikalas og 922 ka mga kinabuhi ug adunay 8,422 ang nagpositibo sa tibuok kalibutan. Matod pa sa WHO nga ang mortality rate niini kay niabot og 10.9%. Natuldukan kining maong sakit niadtong 2003 ug wala nay natala nga nagpositibo hangtod 2004. Ang swine flu mikalas og dul-an 2 milyon ka mga kinabuhi niadtong 1957 ug 1958. Samtang sa Hong Kong ug Russia niabot kini og 1 milyon ka mga tawo ang namatay matag nasod niadtong 1889 hangtod 1890 ug 1968 hangtod 1969. Sa tuig 2009 gibanabana nga mikalas kini og 284,500 ka mga kinabuhi. Kining maong sakit hinungdan gihapon sa H1N1 influenza virus. Ang Ebola outbreak didto sa West Africa nagsugod ni adtong 2013 hangtod 2016 ug mikalas og sobra 11,300 ka mga kinabuhi. Ang Ebola outbreak sa West Africa nagsugod sa Guinea ni adtong December 2013. Mikuyanap kini ngadto sa 28,616 ka mga tawo ug sa mga kasikbit nga mga nasod sama sa Liberia ug Sierra Leone. Natuldukan kining maong epidemya ni adtong June 2016. Ang Ebola virus unang na-detect ni adtong 1976. Gidudahan nga nakuha kini sa mga kwaknit. Dili kini siya airborne o dinala sa hangin kundi makuha kini siya pinaagi sa dugo, sinuka, pagkalibang o diarrhea o uban pang fluids nga anaa sa lawas sa tao. Ang coronavirus disease o COVID-19 ang bag-ong sakit karon. Unang nigawas sa Wuhan, China, hinapos sa December 2019. Kini usa ka bag-ong klase sa coronavirus. Ang mga sintomas niini maong ang taas nga hilanat, ubo, hangtod mo resulta sa pneumonia ug mo complicate sa ubang internal organs. Gidudahan nga nakuha kining maong sakit sa mga kwaknit. Ang uban moingon usab nga gikan kini sa ilaga ug kobra. Kung ikumpara kini sa mga nangaging mga epidemya, mas ubos ang mga nangamatay niini o mortality rate. Ang gikahadlukan sa COVID-19 kay mao ang paspas nga pagkuyanap niini ngadto sa mga tawo hangtod na sa uban pang mga kanasuran. Sa pagkakaron, wala pay bakuna niining maong sakit. Ang mga scientists sa nagkadaiyang mga nasod naglumba na sa pag-formulate og tambal niining maong sakit. Ang uban ni undergo na og mga clinical test kung asa kini na ang final stage sa pagkumpirmar sa kaepektibo sa maong tambal.
Hinaot nga aduna kamoy nakatuna niining atong video ug ayaw kalimot kanunay sa pagpanghuga sa atong mga kamot aron malikay kita sa mga maong sakit. Atong tahuron ang panawagan sa atong gobyerno nga magpabilin kita sulod sa atong mga panimalay aron malikayan ang pagkuyanap niini. Og sa katapusan dili kita mohunong sa pag-ampo nga unta hunongon na sa Ginoo kining maong katalagman. Ug ato usab iapil sa atong mga pag-ampo ang atong mga frontliners nga mga doctors, nurses ug ang uban pang mga nagtrabaho sa hospital. Ang atong mga kapulisan, ang atong mga kasundaluhan ug ang tanan nga nimitabang aron mapugnan ang pagkuyanap niining maong sakit. Help me, help me.